kami nalat eh. Bah. Kahit kung aja may sa ito yung kasi. Ako pala jarang. May kam tulatag kamulay. Tawari do man na gitilo ka. Mo iya. Kamer may iding makastos din. Palang mo na dalam mo kasi. Ate ang kaman na murita ta. Kamer ta kamulan. Kariring mo. Kabulong pa sa kuwatan. Uray! Uray! Malaw sa? Malaw ay? Kabuga na ito no. Abay, tek ah! Abay! Aba! Buha ah! Patayan mo sa data. Alat sa pangusay. Dala aja ha. Natapuan makalsuor datang. Natapuan. 1-0. Nyate pang bulan-bulan. Buwan-buwan na ito pa bagyo. Eh. Kumamakanak, kumamakam. May ka na balad. Ha? Kabuli na kamay ko. Kabalyas bol. Ha? Kabalyas. Kabalyas data na eh. Buwan. Buwa? Negang na eh. Tasang na. Ha? Ka? Ni? Dalam? May forward itu kan nih guys. Oh. Narang kan? Ini kasih sama. Sama lang. Mayroon. Baka matinag. Doa, damay sa ta. Alone. Malalaki guys. Malalaki mga bossing. Ay, datan. Tilapia. Ikilikod mo, wakeng! Ariya? Ariya, anak na. Ilawag pa sa bulan-bulan sa atin sa media info.
Takal niya na dyan eh. Kanyas. Tayo ni Roy. Tilapia. Ay, sini. La. Tilapia. Oh, yay! Saan? Purong mo lahat ha? Tagat-tangga ka. Ang aludong ate penalo mag-anay. Ay. Kulong na minoy. Kakulang na. So, makadalon so. Laki. Nataba nata. Nataba. Kasi dyan daw dyan ang kumpunti ka. Diyan, nagsip-sip ka. Nay. Nangalaw. Nay. Pagid yung analengnya pala. Ha? Lalaki. Dalawa na naman. Ayan o, lalaki. Lalaki. Ano, lalaki. Lalaki. Ha? Una. Tilapia na ito di liw-liwam mi ko. Buwan.
Hey. Na? Ay, nagadidi may nagliw-liw ko. Nyata. Tilapia. Tilapia. Hey. Karmi ate bagi mangkalyo. Sa tay ubing. Baru kong tikonya. Oro kong tigjijim. Najib ya lo. Kaya pala. Terus narakitok. Nih berat. Ada gumay-guyod dito. Paano niya pay? Bangir? Na? Bangir? Okay, sa kabila naman guys. Lasi mo tabagi pampang. Makalutan namin siya yun. Parang mahala na patay man. Ay panyo. Yeah. Togo dogs. Adda ludong, adda purong, adda tilapia. Kung mo. Kung na tao to nang Bagay yung dati ko yan. Ito diyawin na eh. Isa po. Awan! Awan, tinaala. So ayan mga kabossing, uwi na kami. Medyo Kami nakuha mga 3 kilo. malalaki.